Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 16. Si Jesus misugilon ni ining maong sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyahang patrabahuon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila. Sa pagka-alas 12 ug pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Unya sa hapit na kadto alas 5, miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagsalop na sa adlaw ang tag-iya, miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Nahapagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang matag-usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, isuhulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw og napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Pamatira, wala ako manglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Pero dawatan mong suhol og pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong ihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna o kadtong nahiuna maulahi." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.